Chief kinsa mao si President Ferdinand Bongbong Marcos. Kampo ni Escudero nagsumite og counter affidavit sa Comelec. Formal nang nagsumite sa og counter affidavit ang kampo ni Senador Francis Chis Escudero sa Commission on Election kun Comelec. Asa ni agi nga buntag kini mo'y kalabutan sa isyu nga giingon nga 30 bilyon nga donasyon nga nadawat sa iyahang kampanya niya para sa iyang kampanya niadto nga tuig 2022 gikan sa usa ka kontraktor. Sumala pa ni Attorney Ramon Esquiguera, legal counsel ni Senador Escudero, ilang ipasa sayo sa ang counter affidavit isip ispito og proseso sa Comelec ug aron dali nilang mapaabot ang ilahang panig. Sumala pa sa abogado ni Escudero nga we're filing our submission early to respect the Comelec process. Our position is clear. The donation was legal, fully declared, and follows long-standing practice. The law is on our side, and we are confident that Comelec will find no foul. Sumala pa sa attorney nga si Attorney Esquiguera. Gisister usab sa kampo sa senador nga ang maong campaign donation gihimo ubos sa balaod sa regulasyon sa Comelec o gideklara kini nga hustong panahon o gisumite sa opisyal sa kampanya aron mapakita ang tinuod nga transparensiya o pananagutan sa publiko. Padayag usab sa kampo ni Escudero nga andam silang tigbayayong sa Comelec aron magpakita sa tinuod nga detalye sa maong isyu ang pagsumiter sa counter affidavit nga di konsiderar nila nga lakang sa pasan o pataas nga klarifikasyon sa kaso nga dili kini maabot sa mas formal nga proseso. Ang flood control scandal kung ano malusong proyekto sa mga flood control sa Pilipinas ang nakalampor na skiling